Mayang hapon nga natong mga kaigsuonan ko ug atong ipadayon ang sumpay sa istorya ni Adam ug ni Eve didto sa garden sa Eden. Ato kining mabasa sa Genesis Kapitulo 3, bersikulo 20 paingon sa 24. Og nag-ingon kini, ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva og mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tawo nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden o gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tawo ug gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Mga kaigsuonan ko, perti ng istriktuha ang Ginoong Dios human makasala silang Adam ug si Eve. Kay dili gusto ang Panginoong Dios nga makakaon sila sa kahoy sa kinabuhi. Kay sa panahon nga makakaon sila sa kahoy sa kinabuhi, dili na gyud sila mamatay. So gipapahawa sila sa garden. Mao ni nay pait kaayo kay didto na sila mag-antos sa ilang kinabuhi. Nakaingon siguro to sila mga kaigsuonan ko nakasala ta unya dili siguro ta papahawaon ani unya kay gipapahawa man kay ang Ginoong Dios dili gusto nga aduna gyoy salang gamay or nakasala sa garden sa Eden kay kana siyang garden of Eden ano na siya kanang balaan kay na siya nga bukid sa Dios gitawag kana siya og langit so wala gyud makasasala naa didto so pat apil ang mga hayop mga kahayopan ang bitin palaya sila tanan kay ang mananap may nag-ulo niini nga makasala ang tawo so ingon ana mamalandong ta mga kaigsuonan ko nga ang Garden of Eden or gingharian sa Dios lisod kana siya sudlon so kinahanglan gyud ta magbantay ta kada adlaw magampo nga dili gyud ta makapanglapas kay ang aim ra ba nato no gusto gyud tang malangit kana bitong naay mamatay mga kaigsuonan ko bisan og palahubog bisag kuan maldito yung namatay si ana ito ana sa langit inana ra ba kasayon ato ana sa langit pastilan mga kaigsuonan ko dili ni siya sayon adtuon ang langit o praise the Lord hallelujah so mamalandong ta nining haponon nga ang Ginoo dili ni siya basta-basta nga sa ngalan ani maluoy sa tawo kung naay sala iya gipalayas gipapahawa sa garden in fact si Adam espesyal to nga tawo nga iyang gigamaha giumol gyud niya pero kay nakasala man so gipapahawa aron maghinulsol didto sa gawas sa garden so gipauma gipadaro so ingon ana mga kaigsuonan ko kaning atong primerong ginikanan kani si Eva ato maning inahan naa diri ang description ni Eva siya ang inahan sa tanang katawhan so ako ni siyang gibalik mga kaigsuonan ko kay kaning istorya sa atong unang ginikanan mura ni siyang nawala murag wala na kay naghisgot ini kaya ako ni siyang refresh kay importante kaayo ni kung asa ta nagagikan
Importante ka ng Garden of Eden kasi yung Garden of Eden i-restore man ni ibalik ni adto didto ibalik ang mga anak ni Adam ug ni Eve. Adto niya dadon si Adam ug si Eve ibalik man ni siya didto. Kay igo naman tong ilang paghago o pahinulsol sa gawas sa garden. So nagtuo di ay magmaimpyerno to silang kuan Adam ug si Eve dili ibalik to sila kauban nato nga iyang mga anak nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo sa pagpakamatay ni dito sa krus. Kaya ang atong Ginoong Hesukristo number 1 nganong gipadala sa Dios Amahan atong Ginoong Hesukristo is just because of Adam and Eve. Ug katong mga maluwas sila ug katong mga kaanakan nga dituo sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo mamaluwas to niya. Didto na mag-uban ta sa atong inahan sa Garden of Eden, restored garden, paradise of God. So, I think mga kaigsuonan, igo na siguro na natong informasyon nga nahibaw-an kanato ning kahaponon. Dalaygon ang Dios. O hallelujah.